iyong panahon. Ang tema na to karong Domingo, si Jesus wala gidawat sa iyang kaugalimong lungsod. Angay lamang nga atong tuuhan si Jesus sa walay pagduha-duha. Agid pagsugod palihog maninog iba't ng awiton ang pasiunang amin. Kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pulong sa Dios may kahayag sa atong dalan. Tultulan ang kapitaniya sa atong mga giyanan. Amen. Mga igsoon, karong adlaw adlaw sa kalipay. Tungod kay karon adlaw sa Ginoo. Sa adlaw Domingo ang atong Ginoo na banhaw nagpakita sa iyang mga tinun-an ug nagpadala sa Espiritu Santo. Mausab dili ang adlaw sa atong kaluwasan. Kano sa atong gisaulog ang atong magalimong pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo, uban ni Kristo, o diha ni Kristo. Mao kini ang hinungdan nganong nagkatigon kita karon. Nining atong panatigon karon duyog kita sa tibok simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, uban sa atong obispo abin natigong sa atong pura-paroko ng Senyor Edito Banyo, sa mga kaparihan sa Diyosis Amati, o sa tanang magtutuo. Kung karon naandang kita alang sa pagsaulog karon, maghinulsod kita sa atong mga sala, kung mangayo kita o pasaylo sa Diyos, kung sa atong isig kataw. Kitang tanan, magakumpisa na ko sa Diyos ng mga kapanagahong sa ganan. O kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako gamuliya mo, sa muna-muna sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa ayang buhaton. Kay akong sala, kung akong dakong sala. Busa ang amoy ako kang Santa Maria Karunay Birhen. Sa kalamahan ng mga santos. O kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iangko sa Ginoo ang akong Diyos. Kaluhin kami Ginoo, pasayloa kami sa kanalamong mga kalapasan. Agaga kami ni inyong kinabuhiya. Ug dad-a kami sa kinabuhindayon. Amen. Oh
sa inyong hari, Diyos samahan na pagkataon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungkol sa inyong himaya. Ginoong Yesu Kristo, kung anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, Ikaw ang nagawang kang sasala, sa kalibutan kaloy ihahin. Ikaw ang nagalingkod sa loob, sa Amahan lawatan mo. Pangaluyo na ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam Lord Jesu Cristo. Ubang sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos, nga Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsubok ni Jesu Kristo, imong anak, ug sulugoon, imong ibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala, ug dadka kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini ang gibangayo pinagi sa among Ginoong Jesu Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kalingog maningko. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod ka nako ang Espiritu sa Diyos, o gipatindog ako niya. Unya, maingon ka nako ang tingog. Ipadala ko ikaw, ngadto sa katawhan sa Israel. Katawhan nga masupilon. Sila ang ilang mga katigulangan, nagmasupilon ka nako. Mga gali silang ulo, o walay tahod ka nako. Busa, ipadala ko ikaw, ngadto kanila. O ingna sila, nga kini ang gisorti sa Ginoong Diyos. Sa ingon, masayod sila, nga aduna di ay propeta, diha kanila. Mutuo sila ang dili. Ang pulong sa Ginoo.
Tinudlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto. Mga igsoon, aron dili ako magpapahitason tungod sa daghang katingalahan mga butang nga akong nakita. Yatagan ako sakit nga ginamit ni Satanas aron paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. Sa makatulong nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita. Apan ang iyang tubang mao kini. Igo pa nimo ang akong grasya kay mosamot kalig-on ang akong gahom kung luya ka. Pusa gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyan aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyan, mga pagpalamas-tamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian gamot kang Kristo. Kay kung huyang ako, nan lig-on ako. Ang pulong sa Ginoo. Tinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayon ikaw. Si Jesus nidiya ni atong nakita o gipauli sa Nazaret nga iyang lungsod. O gikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Sa adlaw ipapahulay miadto siya sa sinagoga o nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao dito. O sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan, busa ang utana sila. Diin man niya hinatuni kining tanan, unsa man matanga sa kaalam kining nabatunan niya. O giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria, o igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas o ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babae at di naman dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila mutuo kaniya. O mingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo o sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro dito, gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot, ni adtong pipila ka masakiton o naayo sila. Natingala siya pag-ayo sa ilang walay pagtuo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, Kristo, baliw ng ito. Mga igsuon ko niya ni Kristo, maayong buntag pag-usap sa atong tanan. Bisan tuod o ditaptapan ang atong mga bakbak, kapandayan kayo, diya sa kong pagsataksa sa mga kasing-kasing, ang atong bagong pagtuo. Dili lang dituo ta sa atong bamalaod, kundi labaw sa tanan, naku taong pagtuo pagsalig sa atong labaw na magagahom. Kung mao nga niya kita karon aron sa pagpadayag sa mga pagtuo. O mga igsoon ko sa diha ni Kristo karon sa pagtuniguha, walo ang first time ro nato nga gi-coverage ning ato ang kasaulogan sa pulong. Makita ninyo ni sa YouTube.
Aron po ang atong mga taga-baryo nga naa dinhi atuwa karon sa lain nasod maka sa ulo uban ka nato. Tingali aduna na sila karon sa Kamingaw ining atong lugar. Makita nila lahi man naa sa channel ni dami. Ini YouTube channel. Pwede na ninyo i-subscribe. Ang atong mga pagbasa ng Domingo ha, naglangkog kini sa pagsangyaw, no? Kinatibukan. Diha sa mga pagbasa sa sulat ni Propeta Ezekiel, diha nagsugod ang iyang pagkapropeta. Nakakita siya og dakong kahayag nga daw bangaw sa langit. O katong mga kahayag, mga kanto ang himaya sa Diyos. Gitawag si Propeta Ezekiel. Ingan siya, tao, tindog kay magigsulti ako kanimo. O ipadala ko ikaw sa ako sa nasod sa Israel, sa katawhan sa Israel ng mga gahi o gulo nga namasupilon kaniya. Iya ipaila nga adunay propeta gikan sa kanila sa ilang kaliwatan. Kay kaniadto pa ang panahon, sa panahon pa ni Propeta Ezekiel sa wala pa si Kristo, ana-ana ka ng mga pagsalikway, labi na kung makita nila kung unsa ang kagikan sa mga propeta. Si Propeta Ezekiel usaw ni siya ka Israelita. Ang kining panahon na nabihag ang Israelita sa Babylonia. Kung kay pinangga kayo nga sa Ginoo ang Israel, o diha niya gikuha ang usa ka propeta, ang si Propeta Ezekiel. Kita usab aduna kayo dakong kakuha sa pagsangyaw. Tungod kay ato ning nambitan diha sa atong bunyag ang pagkapropeta, pagkahari o ang pagkabari. Mao nga diha sa pagsangyaw, si San Pablo diha sa ikalawang pagbasa, nakakita siya og dako kayong mga talagsaong buhok utang. Unang nakita niya ang pagkausap ni San Pablo. Tungod kay kini si San Pablo, usa ni siya kabangis nga manlulutos sa mga Kristohanon. Kaniadto panahon ang pagka-Kristohanon dako kayong peligro. Apan karon sa ato ang panahon, usa na kini siya kadakong pribilegyo alang kanato. Mao nga sa matag Domingo, idasig ta kanunay nga maapil sa atong mga kasaulogan aron pasalamat sa Ginoo. Padayag sa atong pagtuo, sa atong pagpasalamat o pagpaminaw sa iyong mapulong. Pasalamat tungod kay gikan ni atong miaging Domingo ug hangtod karon siguro aduna kitay na dawat nga daghang mga grasya, mga kalampusan sa atong mga lakaw, labi na gyud sa may panglawas nga gihatag sa Ginoo. Una nga ato siya pasalamatan kanunay diha sa atong pag-apil ini sa ulugan sa pulong. Ug diha sa atong ebanghelyo nga igsoon ang atong Ginoo diha sa atong tema isalikway sa iyang kagilungsod. No? Baliktad kayo sa mga hitabo karon tungod kay kung atong mabasi kini si Manny Pacquiao, kung gikan siya sa laing nasod, mabulik siya sa iyang lungsod sa Ditsan, sugaton man siya o mga parada apan ang atong Ginoo baliktad. Lasay kayo ang magdawat niya sa iyang mga kadugo, sa iyang mga katagilungsod. Nga naman, tungod kay ilang nakita ang kagikan ni Jesus, na si Jesus anak ug panday, na wala na makita ang kinatibukan nga pagkatao sa atong Ginoong Jesus. Ug dili na may mao ang unang higayon nga gi-reject ng atong Ginoo sa kalibutan. Ang unang higayon nga siya sa likway diha sa iyang pagkahimugso kung atong balik kung pamalandungan si Jesus sa diha nga himugso siya din sa kalibutan, din man siya himugso diha sa pasungan sa mga sa pagkanalan sa mga hayop. Luhi kayo. Si Jose ang ikamot nga maka sulod sila sa balay nga abanganan apan gibalibaran sila, gi-reject ang atong Ginoo. Muna unang higayon nga kini kalibutan, may bitaw siya na gisalikway. Salikway siya sa kalibutan. Kung dili man niya ang mao ang atong tinud-anay nga puyanan. Kini nga ato ang musubukan sa dili. Kini ang atong pagpakabuhi karon. Taghuwat ra kini sa atong pagkatayon. Nagpaabot na ta sa atong kamatayon. Ug sa atong pagpakabuhi,
kanunay ta maningkamot sa pagbuhat o maayo, ang karon kita maluwas. Mawala na siya. Wala pa tayo lain kung kaning higugmao na to, kini mga bahandi sa kalibutan. Dili ta makasunod sa ginariyan, kaya itagana alam na to. Kaya ultimo gani ang atong Ginoo, isalikway mo sa kalibutan. Ang ikatuloy ang ipagsalikway sa Ginoo, mao ang pinakasakit kayo. Kaya bitaw sa kanta na sa English na kanta kanang ingon nga, you needed me. Kanang ingon nga, I needed you and you were there. Yung kanta bitaw, mawala ang kuha ni Jesus sa dihang nagsuklang antos na siya sa Kalbaryo. Ang napulog usa niya katinunan, usa rin yung katinunan ang nahutay ang isugtong niya. Isa na lang mga tinunan. Si San Juan, mga na ang ibinlan ni Jesus. At diya, nagbintay siya sa krus, namingon siya. Babay, aniya ang imong anak. Anak, aniya ang imong inahan. Si San Juan na ang ni unong Jesus. Si Judas, gibudian lang siya. Dili lang si Judas ang nagbudi sa itong Ginoo. Si San Pedro usap. Diha sa iyang paglimot, sa mga tulong na hilayon. Apan si San Pedro, may sugol kayo. Sa wala pa may tabo, mingon siya, bisag biyaan ka sa uban. Apan ako, magpabiling kanimo. Apan napakyas si San Pedro. Mao ni ang hilayon. Nagkinahanglan ang sa Ginoo ang iyang mga tinunan. Apan nagkatigulaan ang napulot ng mga tinunan. Mao ni ang sakit. Nagisalikway, biyaan siya sa iyang mga tinunan. Apan, sa dihang pagkabanaw ng Isus, gitrangkawan sa mga tinunan ang lawak kaya nahadlok sila sa mga kadagkuhan sa mga Hudiyo. Ito nga si Jesus. Dili ang pagsubya nila. Huwag ingon si Jesus, nga nang ibiyaan ng ulo sa Kalbaryo? Wala. Ang ingon ni Jesus, maanaa ka ninyo ang kalinaw. Kung si Jesus ang ato ang himong modelo sa atong kinabuhi, kini mga pagsaligway, mga rejection, mga diskriminasyon sa atong kinabuhi, angay nato ning ikalipay. Ano man, tungod kay nakasunod ta sa kinabuhi ni Jesus. Sakit bitaw kay pagmananggol sa realidad. Diha sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Dili man gyud nato watanda ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang atong tudlo dili man gani itubong. Mao nga sa ato maigsuon, aduna tay maigsuon nga anak nato kahimtang. Dako kayo ang atong paglaom na sila makatabang unta sa atong kalisod. Apan sakit pagmananggol kung ay mo sa lain tao sila nitabang. No? Mao nga usag ako na dibati ni Jesus diha sa gisilipway siya. Nagtuo siya nga ang iyang mga kadugo, ang iyang mga kapigilungsod, dako kay pagsalig niya. Ano man? Kung kay idungog na siya sa kalain-laing lungsod, idungog siya, nagkuha siya mga milagro, nag-ayo siya mga masikitol, dili pa nga buhit pa niya ang mapatay, yung ipanhon. Apan, tungod lagi, kay di underestimate ang iyang pagkatao, tungod sa iyang kagikan. O mali kasagaran. Siguro kita, nakasinati ang inanin, na doon na apilta na ng mga rejection sa kinabuhi, kaya wala pagsalig na to. Kung yan na uno sa siguro, kita, basit sa puro, aduna po tayo i-reject ng mga tao. Nakaranan, dipindi na sa tuwang mga binuhatan, kaya kita mga katoliko, nagtuo mong kita o pulo na paingna na to, kining purgatorio, impierno o kining langit. So sa ato ang mga pagpaningkamot karon, sa atong pagpagabuhi, diya sa pagsugod kita nato, atong mga nadungog na ang pulong sa Diyos, mao'y nahaya sa atong dalan. Tultulan, kita niya sa atong magianan. Kung ginawa na kanang maong nahaya, ato na siyang dami ng tanunay. Aron kita angayan sa iya unyang pagbalik. Kung hinaot sa Pariwag manindong. ato kanong ipadayag sa Ginoo ang atong pagtuo. Tanan, nakatuo kami sa Diyos sa mga magdahon sa tanan. Magbubuhat sa langit sa ita, buksa lang kapita o dili kita. Nakatuo kami sa Ginoo sa Kristo ang puso anak sa Diyos. Yan ang samahan sa wakay katuligan. Diyos kita sa Diyos, kahayag kita sa kahayag. Matuon ka Diyos kita sa Diyos na matuon. Kaya lang ilinuhat, usa sa kaya sa amahan. Tinalang kaya namin mo ang tanan. Tungkol ka nato mga tao para sa atong kalawasan. Hindi ka naot siya ng langit sa nalang ng Espiritu Santo. Nahimok siya ng inawas sa San Maria na ulay at nahimok tao. Tungkol ka nato, ilasan siya sa krus sa sumos kong siya tinato.
Nang alko siya mamatay ang Ginoo. Sa katulungan daw naganaw siya ang matuma ng kasulatan. Isa sa langit kung naglingkod sa tulo sa mga. Mubalik siya ng kayaw aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga matay. Huwag ang iyang ginilian walay katapusan. Nakatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nalagikan siya sa samahan ng sana, ugduman sa samahan sa sana, isimba siya ang himaya, umisulti tinangi sa mga propeta. Nakatuo kami sa Espiritu Santo, katuto sa Espiritu ng simbahan. Nagailan kami sa kabunyan at sa pagsayuan sa mga sana. Nagapaabot kami sa kabanaw sa mga natay, kung sa kinabuhi sa umabot ng kalibutan. Amen. Gitawag kita sa Diyos na manahimong mahayong mga saksi sa kinabuhi Kristohanon, diha sa iyong simbahan. Atong ihalang kaniya ang pananatong mga pinahanggan, o kita mayroon. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa atong mga kaubispuhan, mga kaparehan o sa tanang lideris, mga laiko o sa atong simbahang katoliko, nga magmaisugon silang ubaro alang sa pandemya sa atong pagtulunang Kristohanon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanang misyonaryo sa tibok kalibutan, nga magpabili nunta silang matinutanon sa pagtubag sa habit sa atong Ginoo o magpabiling saksi ngadto kaniya taliwala sa mga paglutos binuligan sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga pangulo sa atong nasod o sa tanang pangulo sa tibok kalibutan nga ang gahom sa Espiritu Santo maong tayo mamahimo nilang gabay diha sa ilang pagbuktaw sa kalambuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga kaigsunan nato nga wala mahisakop sa atong pondo, nga magpadayon ta sila sa pagpuyo sa ilang gihuptan nilang pagtuo subay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanang mga tao nga nagplano og gautan sa ilang isikatawo, nga kandugon ta ang ilang mga kasing-kasing aron ang gautan muna mapurihan sa ugma o kayo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga mag-uuma, mga mananagat, o mga trabador, hatagan ta sila og maayong pangunana o panglawas, aron magpadayon sa ilang maayong buhat, o panag-ingnan, unta sa Ginoo ang ilang mga tinguha. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa atong mga igsoon nga nagdalit, mihalina sa laing kalibutan, nga dawaton unta sila sa Dios sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Karon mahilom kita sa makadiyot alang sa kawalingon natong intensyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ato sa ngiyang po, din sa katilibahan ng pagkakampo, ang talag sa ato kanil bispo, Emeritus Patricio Alo, ug ang makalag sa mga matay nga wala na naghandong kanila mga punta, magmanuyo ng Diyos, kung pasiluon sila sa ilang masala, siguro na sila, padangatong sila sa gingharian ng itagana kanato, mag-ampo kita ang sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Diyos nga mangan tuguran sa kaluoy ug ugma, imong nadungog ang among mga pagampo. Sa imong mga kamot among itugyan ang among mga paginahanglan, uban sa among dakong pagsalig kanimo. Tabangi kami nga among mapalambo ang imong ugma. Niining simbahan nga imong itukod ug ibaskog alang kanamo. Kini among gipangayo ug gilauman ang dalawa. Pinahagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Baliw maglingkod alang sa paghalay.
pag-asa ng mga kiningang kinabuhi. Salamat sa aming panalipod sa Pilip Simana, sa mga pag-usapan mo kapamilya. Na punta Ginoo, mas kanunay, ang kalinaw, ang kanunay sa aming pariyong malipuyan. Kanunay kami nga magpasalamat, kaya wala kami mahimo. Ikaw, kaming tanan ngayon, dagang salamat kanimo Ginoo. Dagang salamat kanimo Ginoo. Ulangit nung amahan, ang ngayon upakos ngayon, na magkatigong kami karong adlaw. Aron sa pagsaulog sa kaluwasan ng ipadangat mo kanamo. Pinaagi sa pagkamatay o pagkabanhaw sa imong hinigugmang anak, si Kristo among Ginoo. Ang labing hingpit na paagi sa pagsaulog nining adlaw, mao ang kasaulugan sa santos nga misa, nga gigasa mo sa imong simbahan. Apan wala kami pare karon dinhi nga makasaulog niini uban kanamo. Busa sa among pagsaulog sa imong pulong ug sa pagkalawat, among ipadayag ang among kinasingkasing nga pagsimba kanimo o pagpasalamat sa imong pagluwas kanamo. Ulang itong amahan, ipadayon ang imong pagdasig o paglikon kanamo sa pagtuman sa imong kabubuton. Samtang nagpahabot kami ng hinangpon sa pag-anhi sa among pare, aron makasaulog kami uban kaniya sa santos nga misa. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kung karon magampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Luwasa kami Ginoo sa tanang dautan. Katagi kami sa imong kalinaw. Big-una kami og tabangi sa kananamong panginahanglan. Kaya nagkapaabot kami nga mahinangpon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ang ginghariya, ang kahulog ang liwaya, hanggang sa kahanturan. Amahan nga manuluyon, ipadala ka namo ang imong espiritu sa gugma o pasaylo. Aron maghiusa kaming tanan, diha sa pagtinhuray o pagsinagtanay, sa pagsangyaw sa iyong gingharian, sa gugma o kataron. Kaya ang mga panaglalis o panagsong pakiay, nakapahilayo ka namo gikan sa usag-usag. Tabangi kami sa pagiguli, pinaagi sa pagpinasaylo ay Amen. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panagigsunay.
kini ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulangan kita gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoo nila ako ang ngayon ang magkarawat kanimo ang panglaman. Ang lawas ni Kristo magkakabay kanako alang sa kinabuhi dayon. Amen. Kasahulugan sa pulong sa Diyos. Magpabilin o katika-kanunay yung magdadaiton ng Diyusa. Hinaot ang pulong atong nalumog karong katnaa. Magpabilin din kanato o pahimaw atong pagdanan sa kinabuhi. Manalangin kinato ang Diyos, magagawa sa kanan, sa ngalan sa mahal, sa anak at sa Espiritu Santo. Amen. Manlakaw kita diya sa kalinaw, aron sa pagigugma o pag-alagad sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. Wala
Ayan. Itu ko binili. So guys, thanks for watching our coverage of the Kasulugan Apollo. Till next Sunday. Thank you.